Taliwa sa Kabalaka ug Kaguol nga nahiaguman tungod sa kusog nga lidog nga miguba sa daghang propiedad ug sa bagyong Tino nga miguba sa daghang kabalayan ug mikalasusab sa daghang kinabuhi. Siyang mensahe karong Pasko padayong nag-awhag si Arsobispo sa Subo Alberto Uy sa mga Suboanon nga dili magpakawa sa paglaom. Inay ipabilin ang paglaom. Gipasabot ni Uy nga ang Dios mipuyo usab uban sa katawhan dili sa kaharuhay sa pagpuyo apan diha sa kalisod ug pagsulay sa kinabuhi. Nang hinaut si Uy nga taliwa sa tanan gikaplagan sa mga Subuanon ang paglaom diha sa padayong pagtuo sa Dios ug kalipay pinaagi sa pagtinabangay sa usag-usa. Samtang subling gihangyo ni Uy ang mga Subuanon nga likayan ang paggamit ug mga pabuto ning pagsugat sa Pasko. Iyang gipadayag nga matuod nga gugma ug dili mo pabuto nga mohatod sa pagkaangol sa uban. Inay sugaton ang Pasko diha sa pasalamat ug pag-ampok, pagkamangihatagon ug pag-ambitay sa usag-usa.